vlog, welcome to my most awaited part sa akong vlog. Kaya nga no, siguro sa akong namduman mga 7 times na siguro ko ga-attempt ani nga vlog. Feel tanan. O karon siguro unta gyud madayon na ni. Panahon na para hubuon na ko ang kalo. Ano? Nanandam ta kay audition na ni Big Brother. Di ta ka 20 karon pero makasave tag 20. Sobra pa 20 mga 40 gani. Giwotan ni gini nga panahon na ya paabot ta sad kog mga 3 ka buwan na aya ko maggupit utol sa buhok. Kay gusto na nako ni nga i-vlog. Gunting nga grabe kahabol, pumaak na. Hindi mo gina, pamatay budget. Kasi na yung butang-buta sa Guinness World Record. Wala kita yung ulasan eh. Kay kani mahuman ni mga hapit mag-uras ini. Nanglan na kita magpa-pugi points. Kaya basin tayo mapansin tayo ni Big Brother. Kinahanglan sila mga lutay dito sulod. Kaya pa yung gawas-gawas. Hindi nga part medyo sayon pa. Pinakalisod ang diri giro, diri pikas. Kita yun itong pagkamurag kuan na ni. Balik-balik sa mo. Gamay na ako rin panipisan. Hindi na alam mo ni baga. Litso na.
pinakalisod sa kong part. Ang dili itong tagid na part. Siguro sa isa ka tuig, kaduha or katulog kung makahimo sila ni sa ugalingon. Mudagal na siguro kung barbershop kung mangganig emergency kayo, labi na mga sauna na mga Christmas party. Ngalangan niya sa oras. Sunod, hindi na pitaw. Mati sa buti kamay. Inuog ko. Nagino to na talan eh. Wala pa na nahuman. Naapay pinakalas. Laban tala ni. May ni gamiton gadi delikado man. Atong finishing touches. Bunot is on the mix. Diba? Big brother, okay na.
Don't forget to like and subscribe. Uy, Kalo, dagan salamat.